Pangga, 2021 naman day taro no? O pangga, nga na dayon ta. Pangga, mag 28th anniversary naglata karong Nobyembre 20. Sumad sa kapistahan sa mahal nga Birhen sa Regla. Nakalimot na ka? Hala uday pangga no. Pasensya ka ayo pangga, napaila lang gud ko nga 60 na tong edad. Okay ra na Pangga, basta dili lang jud ko nimo makalimtan. Na ako'y doyog nimo Pangga, paminawa ka para mahinumduman nimo balik ang tanan. Ikaw ang bituon sa ngit-ngit kong baybayon. Ikaw lang akong igugma. Pangga, mato sa kong kusina ha, para maghimo kog empanada. Pilawik mo sakto pa ba ang kalami? Ako matinud-an. Inday! Unsa ron? Noy Andres! Si Ma'am Mercedes! Pangga, Kinsa ka? pangga. Ako imong bana. Mag-20 ka tuig na tang kasal. Kaya nung pa ka nako. Inday? Kinsa man ang tawhana? Ipalayo na siya nako, kay wa ko kailana niya. Noy Andres, ako nalay bahala ni Ma'am Mercedes. Mag-iusap kita, kaubad ang Birhen Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mahal na Birhen sa Regla, ipalayo mi sa mga sakit, ug unta tabangan mi nimo nga akong asawa mabalik ang iyang nangyapon. Amen. O, Inday, gunit ganin nimo si Papo. Kinsay papo, Noy? Kanang gitara nga imong gunitan gud. Kipanganong gud namo ni Gertrudis ug Papo, kay mubo sa ngan nga paho ug poblasyon. Ari na ang gitara, kay akong kantahan akong pangga. Hinumdumi ko kay ako imong pangga. Hinumdumi ko Andres? Pangga? kay wala na ko imong. Akong Pangga. Hay, salamat sa Birhen sa Regla. Nadungog jud niya akong gipangayo. Kay ang pagsalig ug ang pagampo ra jud ang makatabang kanato. Na makalabaw pangga ko. Gikan sa kahitasan, alam ka natin tanan. Garbo sa lapu-lapu, idalit alang ka ninyo. Garbo sa lapu-lapu, idalit alang ka ninyo. Viva Birhen sa Regla, ang among mga pangalia. Gumaog kalinaw, paglawang mong gisangyaw. Gumaog kalinaw, paglawang mong gisangyaw. Dali maghulya ka na kita. Ulahan ang isla sa makan, kaya na nato ang tanan. Salamat sa kahitasan, sa grasya nga mong gipuy-an. Salamat sa kahitasan, sa grasya nga mong gipuy-an. Dali magsa